Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Kana, mudo lang ta ng bahay nga iyong gingon. Kalma lang good. May giatngan pa ko. Ay kinsa man lagi. Ay kano namang sira ka ng gate la. Wa man jud ko'y nakita mi gawas. Oh, awa, may muabli sa gate. Aw. Hala. Kita ka, anak? May miabli na sa pultahan sa gate. May mugawas. Unya, unsa may gusto nga akong buhaton na? Carmen, karon na ba nato siya kinabon? Kalma lang lagi, una. Ako na'y bahala. Agay, kalisod ba ining imong motor ikanaog, oy. Kataas ba ini tikangan? To si taas ba? Mubo lang yung kikagtiil. Mong di kakaabot. Usa! Hilas! Diyan ka na! Ay! Kinig yung mga iro nga ligoy. Oy! Ay! Kinig mga askal! Pasilang giyabog yun ding barel. Nga butanganan ako sa mga basura din sa gawas. Magpunit na sa ining mga basura ron. Ay! Kagikatag mo sa mga iro. None! Ay! Tabi! Kinsa ka? Oh, wa ka na makailan ako? Duha ka adlaw lang tangwa magkita, nalimot ka na nako? O saan man ako pagkailan ni mo nag-helmet ka man? Gita ko pag yun mo si buhag daong ng helmet. But, tayo pa! Carmen! Hala, ikaw na! Ay naman. Hoy! May kay mi balik ka? Dili na mahagwa mga pulis sa pagpangita ni mo? Unsa? Ay, helmet pa mga kami anhi din ay. May kini ka na. Manawag kong pulis kadiyot. Unsa? Hoy, animal, buisit ka nun eh. Kadiyot, wata lamang ko diya, ha? Ayaw paglakaw. Kay, manawag una ko. Aw, dali una ko, dali. Dayon una diri. Ari lang sa sulod pa buta mga pulis nga mudala ni mo. Unsa? Buisit ka gyud. Si Danny ra ang tuyo nako sa kong pag-anhi dinhi. Ingna siya nga ni ako sa gawas nagpaabot niya. Nuko ka! Peste gyud ka bisag usaon da. Pagdali! Na, nuko aray! May mag-amot ka! Bibayad. Katabang ba ko? May bayad ang matagsugo ni mo naka. Aletsi ka. O ba? Tawag na sa Daniela. Ay, wala din niya, ay! Kisa ba ako tawagan nga? Wala man siya din niya? Unsa? Wa na? Kung mao, hain naman day siya. Ay, bayad sa. Kaya akong pangitaon. Apiste ka. Doble ang bayad! Buiset ka! Triple na! Ikaw ba, ha? Ngigang Carmen, hubo man sa helmet. O saan man ni ma? Saan ni mo? Imong ihatag na nako. Oh, hatagan ta kag bukol. Ay, yapap mo! Yapan ka lagi. Kana mo na ihatag ko ni mong animala ka. Dugay ko nang gustong buhaton kinini mo nun eh. Pasalamat ka nga igo talang kag ipakuyapan. Kay karon nga wala kay panimuot. Sayo na lang yun unta kay nako ang pagtiwas ni mong animala ka. Pasalamat ka. Nga wa ko'y dakar nga pistola. Kay kuna pa, patay ka ng buanga ka. Mubiya na ko din eh. Animal, wa na ko no din hisdan eh. Posible nga may uban na siya ni adtong lalaki nga nakabuking na ko sa may aking adlaw. Buisit. Sa kumangka siya pangita. Animal. Nang Noni? Nang, ano siya nahitabo ni mo? Naabtan ka ni Daddy nga nagbuyo dito sa gawa sa gate. May lang dyan eh. Kaya sa'yo kong nauli.
Nagkadugo ka nga akong nakitan. O kung may panimuot. Kisa may nagbuhat mo sa ingon, ha? Nakakita ka ba sa maong tao? I think daddy, nakinahanglan security. Damn it. Na-check na ba nimo ang tibuok bay, Oliver? Wa ba yun na wa? Wa man. Nakaila ko sa nagabuhat ini, sir. Kinsa? Kay ipadakop ta siya, kinsa? Si Carmen, sir. Oh, Miyani siya kaganina. Nangita siya ni Inday Dane. Gingnan ko siya nga wala na din Ug mo to. Kalit lang ko niyang gibunal-bunalan sa gidala niyang helmet. sir. Shit. Makita ko lang og balik ka tumabayan na, sir. Baslan ko yun siya. Nagibunalan ko niyang helmet. Bunalan ko sa punya siyag motor. Ug nakahimo kapas magbinuang sa imong Ay, gidangatan. dili ni binuang, sir. Oy, kay tinuod ni nga ako. Bisan, unsa pa kabugat ang motor, sir. Ako gayong alsahon, kaya akong ibunal niya. Ang iga niya, no? Sakit kayo yung gibuhat na ako. Wala, yun ako makabantay. Nakalitan ako. Wala ako makasukol. Mga sa sunod gayon nga magatagbo, me. Dili gid ako siya pasiloon. Kalitan ko sa siya glamba og motor. Lugar lang diha. Litinoy. Salamat ha. Bugat ko din yung Honda. O ako makabantay na nga. Ubay-ubay na din ako nakumpra. Ibutan ko na ni mga plastic aron. Maabli na ko ang gate. Ay, kalisod ba ikupot? Uy. Oh. Ay! Oh, may mikupot sa akong kamot gikan sa sud. May tao sa sud. Kinsay? Babe, James? Niya ka? ganina pa. Unsa? Namasin. Ug wa ko masayop. Anita yung ka makita. Nasayod ko kung unsa nimo kamahal ning inyong bahay sa imong ginikanan. James? Bibi, tabangan di kasi mo mga kinumpra. Ako na daan na. James, okay na ako na. Please, let me help. Sige. Kumusta ka rin ni? Okay na. Ikaw, si daddy ni mo, o si... Kuya Oliver? Bisan dilit nimo ipangutana. Pero sulihan ka. Naanam po yung uban na mo ang iyang pangasaw unon. Di ay? I think gitanuhan na nila kung kanus ay ng kasal. Mao ba? Babe, Maayo hinuon kun mao. At least, mahilo na ng imong magawang, diba? Dili na siya magsigig pa mabay. babe. May kaon ka na? Dili na lang kaon. Dungani ko. Wa pa man siguro makakaon. Magluto ko. Diha kaon na, ha? I'm sorry, kuya. But I have to win Danny's heart. Ay, kawa di klaro ni mo, Carmen, oy. Ingon ka kay sir na kaya na to makuha katubayan, ha? Nyan, sa unam na ron, ha? Wa man ka siya dito magpuyo, ha? Ay, kaguol naman nimo. Basta kay di ala nagbabayhan na din sa sugbo. Makita ra gihapon nato siya. Ayaw ka pala ka. Dili gihapon ni madugay. Makit-an ra gihapon nato si Danny. Ay, kopahara ba ito bayhan, oy? Lami ping lawas.
Agining, men. Madam. Ah, Naanad ko nga mao kanay mong itawag nako. Madam. Sige, madam. Kung makuha na to siya pagbalik ba, sa di pa siya malukat, ihatag ko na siya nako, ha? Ibugay ko ato bayana. Lami kayo. Gusto kong katilaw ni Dani. Ha? Tilaw ra? Bisan sobra pa sa tilaw. Pahimos lisyag maayo. Ikaw na'y bahala niya kung makuha ta siya. Kana. Di aja ko believe ni Bada. Kay wa kay kaluoy. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!